Mga tao nga nakasaksi sa giingong paglihok sa adlaw o Dancing Sun sa Kapilinya de Fatima Replica dito sa lungsod sa San Remigio, ni barog sa ila nakita. Samtang ang simbahan wa pamuhatag og pamahayag mahitungod nini. Sayra na itong detalye pinagi sa akong report. Viva Maria! Daling nag-viral sa social media ang giingong pagsayam sa adlaw ngadtong adlawng Biyernes sa Kapilinya de Fatima Replica sa Lambusan, San Remigio. Ang candle vendor ug debuto sa mahal nga Berhen nga si Adelaida niasoy sa iyang nasaksihan. Alas 6:30 sa buntag nahitabo ang pagliho kuno sa adlaw atol sa pagpangalawat nga nakadapit gyud og pagdagad sa mga debuto. Tinuod gina sir, nagtan-aw gimin nagsigi ko kog hilak. Ang pamahayag ni Adelaida gipaligon usab ni Victoria Orsonal kinsa miingon nga tinuod ang nasaksihan og dili hinimo-himo lang. Ang san murag nagkanang sige bisag ingon na sa iyo sayaw. Nya mo lain-lain ayang color. Dini nga buntod giingon nasaksihan sa mga tao ang gituhuan lang Dancing Sun phenomenon. Duola ni ukilid lang ni siya sa Kapilinya de Fatima Replica diri sa lungsod sa San Remigio. Alang sa mga nakakita, dili kini produkto sa imahinasyon o labaw na nga dili imbento ang ilahang istorya. Atong gisuwayan og kuha ang chaplain sa simbahan ug ang kining mga alagad sa simbahan apan nagdumili sila sa pagluwat og pamahayag. Usa ka adlaw human sa panghitabo giadto sa GMA Regional TV ang dapit. Dinabdan ang mga tao nga nanimba og naminaw sa gipaabot nga mensahe sa pari. Samtang mato sa chaplain sa Kapilinya nga ang kadagkuan ra sa Archdiocese ang magkahatag og pamahayag sa panghitabo. Sa pagsuhat ning balita, wa pay official statement ang Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ug Auxiliary Bishop Ruben Labajo kinsa giingong nag-officiate sa misa dihang nahitabo ang pagliho kuno sa adlaw. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.